Isag kining tawhana wala makaila kang Jesus, pero nakita sa tao o nakita ni Jesus nga kining tawhana adunay dako kay nga panginahanglan sa iyahang pagkatao. Bisan tuod wala siya makaila, pero kining tawhana naay kagustuhan nga maayo. Unsa kuno? Kining tawhana naay kagustuhan nga maayo. Unsa kuno? Naay kagustuhan nga maayo. So iya gusto niyang maadto dito sa giingon nga pwedeng makalimpyo kaniya, makahugas kaniya, pero di siya makahimo. Kay lagi masakiton siya, way musakwat kaniya. Pero kana siya nagpakita na nga naagil siya kagustuhan. Gusto na gid niyang maayo unta, pero walay makatabang kaniya. Kana siya nakita na ni Jesus. Nakita ni Jesus nga gusto og tabang kining tawhana. Pero kay nakita man gyud sa Jesus, ni Jesus nga gusto, si Jesus mismo naglihok siya mismo. Siya mismo naghimo na og pamaagi aron kining tawhana maayo. Naayo ba ang tao? Naayo ba ang tao? Naayo ba ang tao? Okay, naayo ang tao. Kadto tungod kay siya nagtuog yun. Nagtuog yun siya sa yahapong kagustuhan nga maayo. O ang Ginoo usab nakasabot ni ining maong kagustuhan sa tao. So kini inginin ni mga bata mga igsuon sa atong kinabuhi. Kinsay wa naglisod dinhi. Kinsay wa naglisod. Ala haya-haya dia dinhi oy. Ari na tawong padayon, wa may naglisod dinhi. Ha? Isa naglisod sa inyo dinhi. Naglisod og pangopya. Abi na ko unsa. So, kisa naglisod diri sa pag-eskwela. Kisa naglisod diri kay layo kayo ang balay. Kadito sa tumoy ang balay. Ha, naay puyo dito sa balay at babaw. Na? Ika taga dito ka? Ang taga